Naro sa Apollo Sports Bar. Pinas astig unang barra, pinakauna nga. Patol karong gabi una. Yo, nga sa inyo bay. Yeah. Siyempre, big shoutouts Pinas astig unang barra sa pagka-kolabo nila sa Apollo. At venue, Apollo Sports Bar, big shoutouts. DJ ECQ sa tanang natin ni Karono. Medyo sayo pa. Kung siyempre katong mga sayo juga sa nan. Siyempre, kuhan, Apollo Concept Store. Check na ninyo mga bagong release na mo. Check nyo sa Facebook, sa Instagram, tanan. Ay, sa akong wala, ikan babag, maglangaws para ni Lucas. Shoutout ni Aaron, Wiz, Hans, Ruben, and Yume, Isjo, mga to Congressman Sonics. Salamat sa mga classmate. Di pagutan kong waray, balag busy kami sa June. Wow. Okay, shoutout sa mga classmate. Sa akong too, ikan Mactan, maglangas para ni Adsi. Nagpalanay ra sa kilid sa kahilom ni Kaging kaugalingon gibaligya nya mangita kaghalin matasakan matukuran huyayaw sigig salik wagis kay Marco. Yeah, big shoutout sa Sprout Productions. Battle na sila sa Sprout. Yeah, rematch daw nila karon pero siyempre tournament man no. Siyempre shoutout din sa ko uncle din na diri karon uncle. Life ever dope, what up? Wala kwentos, dog Adji pili niya una Lucas. Pinasastig unang barra. Yo judges, dito sa oras tournament. First round Lucas. Yo! Sa wala na kay Baw. Naduwa na mi sa upon, gipatay ko ni Y-Effort. Ana si boss kaning si Ad, kay champion daw ug highly favored. Sa tong rematch kay makita kinsa nato ang na-injured ka ng Ad sa imong ngalan, pangpuno ra sa kong record Rapolo game. Yeah. Kay gikulatan na ninako sa Sprout pud mga sir. Walay postura awang purma body bag ni og nakil. You are completely out of shape. Di gihapon nimo clear kaya tawa ka matagam sa insular pa nakig square sir. Nganong kaniraman, kasabi dropping bombs ug para ninyo ni tanan ng kaning tambok nga si jogging. Di ni kalaban, di makataka sa kong bomba bisag imo pang Irano bomba. Iran, naabot taris Rapolo ang dala disaster. Ako'y pasabog sa underground. Bunker buster, pasabog sa underground. Unta na gets na ni mo mate. Kaya naay bomba nakasod nga nung si Ken Lord was sa gate. O na day. Pero late na kayo mustanan kay nanako sa Polo Brad. Dili spaceship kung muana kog nay rockets mo lupado. Oo, gipil din ako ni. Unya gusto ko pang mulipil. Dinikabaw, dinikabawi. Wanay comeback Israel. Kabalo ko. Mupredika ani nga angle. Sa imong rebat o sa imong round. Pero ako gyapon sudlon. Gi-expect ni niya daan kay wala pa siya ka-move on. Akong bring up kapildihan niya ari your acting pool. Kay ba kung fresh pa ang kasakit kay sulod pa 3 months. Pag Mayo pa kapildi. O gitagak ni kakap niya ni apel ra ko Rapolo para itaga kagusab. Pero pareha taog roots sa Sprout. Duol kay ka sa host pero tanom kay walay kwenta. Gibubuan giamuma pero wajud ka pamungaw. Pinangga kang bulong niya wa mo bluman gani halos. Usakas mga plant nga ang kahayag gihilamos. Pabor nimo tanang spotlight while sangit-ngit ko nagantos niya karon magpauwan di maluwas sinyo ang cactus. Buang cactus ka sa Sprout kay wala kay gamit abay. Napay karerwa ka pamunga igura nga pang design. Naligsa na di ka. Akong gipush akong kambyada dayon step in na sa gas sabay reverse akong gipull para sigurong matiwas atras abante ang gibuhat sa kong lane wa kagawas sige hag push sige hag pull nga murasad kog nagabas para tanong gikan sa Sprout. Pero tirada puro no good. Way gamit wa ka pamunga ni ari para masugnod. Gitanom ta sa Sprout para sa Rapolo ta mo climb. Pero ako tuwang giplant nga mubuto kung wanay. Boom. Kasra Adji. May haa. Grabe nagbiga. Nakita sa Skin Lord, bako nos gate na mga diha. Taga Bukid.
Grabihan ni mo, boss. Mura man Kinlord, oh. Nga sa ilong way Arios. Saman game. Sawa na kahibaw. Bras may intro. Sawa na kahibaw. Bago pa rin nakataghap na ko pag may gay karon na kong naabtan. Ang binyo ato sa maktan, humport advantage na tadaan. Unya ako gyapoy na apsa, ako gyapoy na haungan. Kabaw ba mo nga no? Ay na. Basta ako nirong hapsan, kung nakataghap ka na ako dito sa andanan, bay lahi na nis imong naandan. Kay nagdani ka, baranggayan, aron ako lang maapsan. Dikit ang laban, ako gisayangan sa hype man ra na labuan. Competitive, di palupig, namigpid ras kilid, mga binayran. Maong di takaingon, nga gaan rang gibit-bit, kay uska baranggayan, nagpasan na. Pero looy kay ninako, naglisod na ganig tusik. Nalandritig saus, mga samintira, maong nahugnga, walay usik. Pero bunog, di kulata, kaning may sa sprout, jud na si Ak. Pero daog yapong sipat, kay murag page sa Facebook na nagpabus, automatic na ang react. Pero pag simi, nag-joke, di gabaan, wa ni click ang iyang paandar. Pag kwartir, gibilinan mang gudog, dakong samad, maong pagsimi, nagsigi, pagpanambal. Iyang gidala nga taga-baryo, walay nabuhat. Pag simi giatay, wa nagamit ang tigsaw, ilang pangbato ay nalabay. Overrated nga dakog kabaw ba mo sa nagsugod yang hype dito sa Sprout? Katong pag-atbang nilang karding. Kayang round 2, puro na shabu sa amigo, nag-imbento ang taga-bukid. Ang ginagtuyo kas bato, pero rounds di gihapon sulit. Di puros gas-gas nga reference. Thanos, makusog nagday bato. Karaang tao, makasuwat nagday bato. Ang summit, the wordplay summit, buang ay palabi. Source Judy ay sa bato para mahatod ng receiver, puros gas-gas ang pamaagi, pero paminaw. Last battle, ingon siya. Nga siya daw si Kakashis Naruto, uwa ko to makalimtan. Nga si Carding iyang gitagakag bato lines na hug nga murag ubito sa senaryong napaingnan. Anak ko iyang high tungod ni Carding, una ba mo'y na matikdan nga bantog ni kusog ni ang Kakashi na tagaan magsaringgan. Pero kung way special, normal ra nga human being sa karaan pa kang Anbu Kakashi, layo ra ka nilang biwin, biwin. Anbu kana nga anggel atong higtan. Anbu special ninjas kunuha ga maskara aron ang naong di makitaan, pero kanis Kakashi kay lahi. Wan aga maskara sa lig nagkasaringgan, ikaw rin na ilhan akong Anbu nga gusto nga mailhan. Kakashing sige lagpatagad. Buang wa ka na amaw. Bagay nimo Naruto kay pasikat kas mga tao. Ninjang sigig pasikat gipakita jung shadow kung way hayag way gamit mura bag shika maru punchline nga sunod-sunod. Kulatahon sa guway nagsugo, murag sasking nagsigig manggikyu na ay matarong makadugo. Kula tahon ni ang bugo. Baong pasensya sensei, lahirata mo gamit og bato kini kay Shinra Tensei. Bayad bistanan nimong kalipay. Kasakit imong madyugin, dapat balansi murag chakra. Lucas shall no pain. Inga naon pag-reference og anime. Di parehas iya mubo ang mga tao dili matagbaw. Sa sige nimo reference og anime, ang Naruto naahat na lang na kog tan-aw. Hanggaw. Buang ni. Pero unpredictable ni nga MC. Maong karon ako mo stand out. Reference Naruto nga anime pero nako karon man-knockout. Ganto, Lucas. Di ko mapila ng Anboy, napataka arman ka. Nya napildi ako ni Isjo. Kaingon ra kong bahala. Nakaschedule magud ko sa Rapolo, ang tawag ato Paraya, Bugo. Nya nag-reference pag Naruto. Murajog ang ayan. Kung ikaw to si Pen, o karon katiwasan round 2 game. Mr. Longbam, kumusta? Uy, si champion na din eh. Pagkaibaw ikaw ang kontra. Nawagtang akong kapoy. Murag festa ang event, makakaon na sad kog baboy. Festa ang event, makakaon na sad kog baboy. Di ba idol ni mo si Poison? Og siya ang imong standard. Pareha mo bonjing og mubo. Kay siya ang imong standard. Share pa niyo basket. Mura magdi hubakon. Boss, nadayastig nga hubakon.
Magrap na lang gani niya, taga 4 bars pa hangakon. Hambugiro pa kayo, dako lang o, grabe kalain. Ironic siya tong hanginon, pero hangakon sa hangin. Kung storyahan ato sports, di ni kasabay dali rakay ni nga mabungkag. Kung paog na tas kusog, imong kusog rakay ang hubak. Ako, kung boxing ba inuwi, igigo diretso sleep tight. Kung sa basket, Stephen Curry, inigbinga dayon night-night. Kay kung ringo boxing ring ang mga shots akong ibuhos. Bisan ringo boxing ring ang mga shots perming mo puntos. Basketball o boxing, basta na'y ring wako'y minor. Bisan sa round, manong round sa ako, di ni makascore. Kay mo, connect ang mga punches nga ang tira pang all-star. Combine basket o boxing, inanaon pag sports bar. Tambok na hubak, kung di ka kasabay migo kay kaduhati ka ihawon, familiar ba? Deja vu kaya tadi nakamahalin, di mo benta basta sad boy. Reverse agency yung Ibar, double dead ni Ronang ipatay na ti ka ato. Nabuhi pag yung bali ka taywa mga mutago. Imunan ng second life na nung nisukul pa ka nako. Paspas kain pangitabo. Daig pa ang kisat mata. Bisan pagsugdan og pangadjibay wala na himala. Karon magkatagang dugo and pangabay, I'll tell you why. Sa iyang lawas na mutug pa ang dala nga butterfly. Dungan pag-awas sa dugo kay magkahinay sa danglihok. Ragilok pang balisong, di balik-balik na kog tusok. Ate way nakasabot, anak ko kisap mata, tuhimala o balisong. Pang River Maya, kung trip ilahang song sa kuwang gamit to create some greatest hit. Shit, kayang tira River Maya, puro rekta ni sa ulo. Diliri ko pa sabot kay magazine na kong iblangko. Bay nagsugnod na ko sa round 1 ug naihaw na si Adji. Muranig Events Rapolo kay tungaon ko ning piste. Pero di pa kong munong tangtangon tanan parts gikan sa whole mahimong mini. Incomplete na niyang baboy ang resulta lechon belly. Ya tataron ko ning ulo wa ni bout di makalupig. Sa kainit mag-isa akong iserve nga murag sisig. Igumana ni nga battle. Masulod kas pang storyaan kayang venue na sa baro niya ikaw sa gipulutan. Di ba birthday ni mo ugma? Ay kabalakaan ng hikay. Mabusog ramutanan kay kaning baboy managkatay. Oh, nagdilaab na pud si Lucas. Anime ba? Nagdilaab na pud si Lucas. Dapli ni migo, dili mapaong itom nga kayo. Ama teraso. Ama taraso. Ay palabi Brad. Siya daw si Stephen Curry ang pang Edward. Ha, Stephen Curry nga na ate marasu. Batig naong. Round 2 game. Siya si Lucas. Naggikan sa Bible pagkamalas ron mamatay. Ipanaog ni siyag old gods o nagpadaan ni El Shaddai. Ang katagababag kabar yung Ilsha. Pariyo jud nga way bili. O pariha po ni Ilsha di kakasuway da og dire ha. Kay Lucas kapangan niya ang zindlook niya sa duwa pud na ay gigil. Kapangan ra niyang zen pero yang estilo jud pang GL kabantay mo. Trinoktot sa sprout mao ni estilo sa amang nga nay utok pang badang maong disgrasya kay wanay kayang laing buhaton maong suri ka na lang dak pang estilo way pasaylo rag LTO nagatang kay sure ko trinoktot imong gamiton sa paglabang. Real talk. Trinoktot iyang gigamit sa iyahang trip. Dakong achievement na kay Sbadyaw magrap sa Rapulo og dinasulod sa jeep. Kay tanawa ra gud. Murag Badyaw nga halinan. O Badyaw, sige lagdunol sa kamot unya dire walay naamot. Nagstick ra trinoktot ning naay utok nga uyamot maglisod og himong pasabog. Walay bag-o nga pakatok sa trinoktot ni GL kaning Badyaw din na munaog. Pero butani nga Badyaw. Mang libre ni bisag pobre. Kaya kung makitaan mo aning amaw, tagaan mo niya gampaw. Pero katong sobre. Pisti, paksit ni Badyawa. Grabe ikit ba na pakir? Kung nasa nina pa rin naunga mo, ni klaseng di ihangir. Kaya wala mo no? Mo ni klaseng di ihangir. Kaya di jud hasil ikaw sumugon lami kay sige-sigihon. Og di ka hangiron ako kang pilo-piloon. Kaya gusto kayo mang style bite dito sa flip top.
nya mo nagmeta mauni ay basta tala-tala dali mo sikat murag paro-paro G. Ikaw ang Ilyas diri sa eksena kung sa estilo nga sikat diha pud mo sabak Daddy B o Ilyas kay na ilhan ra sa sigig parody. Sige lang nig parody. Wanay bag-o nga maluto. Ing ana radyo'y mabuhat basta rapper nga way utok. Hilig kay mag-cover og estilo. Sag niya walay nagsugo. Sag mag-cover pa kag dagang estilo di mag-cover ang kabugo. Pero sure ko judges, paminaw, yung angle round 1, angle gapon round 2. Pero sure ko, nga nakampante, kaya napildi na ko niya pag niagi. O diba, angle lang mo kadua ha. Atay ka na. Pero sa ito mo, kanigay ba ni UX, EGC ni Aybar, maong ni mo din akatupong. Pwesa na andan deres rapulo bay ako'y tigpasuhong. Pero di na kumakabaws niya. Dapat ka na imong gi-make sure. Gidumtante kag pila ka adlaw maguba lang ng imong picture. Wabaya, joy sukod ang bows untag imuha nang na-measure nga mura ni Glip Cram kontrang GL bay lahi naog ako'y ma-pressure. Kay kabaw kag unsa ko mubawi. Kita kapag finals na mong runga ang ugid gitamakan. Akong kagrupo rayang gipildisan na lang kahag ako o digid ni mong mahayan kini rematch. Di sayangan, ikaw na pudroy lamayan kay basta duwa laging bansi-bansi sumaluna nakasagaran maong sige. Gipildi na ko nimo sa anda, gipildi na ko nimo pag quarter sa andanan kung atuwa lang balikon. Pero wala kay matagak diri quarter kay sa ilims di kapiltihon. Nyaway punchline. Buwang. Pero guys, pasensya. Wala ko'y round 3 nga giandam. Kundi sequel ni ganiha. Tiwaso na to padagan ang gimugna nga istorya game. Asa yung ganyan nga to? Di, wako'y plano nga muhunong. I-retrieve to iyang parts ug suwayan na ko ga simbol. Mubarog nga Frankenstein pero ako muling Victor. Ataywa na ko'y mabuhat kay gitadtad na ganiha. Sa gibalik tagsa-tagsa iyang naong di na mapurma. Kung sa round 2 kay giblangko na ang akong magazine. Karon reload na sa dubalik sa dala na kong machine niya mapuno na ni sa buslog. Ug makita kinsay greater inexcite sa iyang ulo murag moon kay daghang crater. Visible sa iyang head puwang nga linya ang makita. Ang dugo kay murag S-line sa kadaghan gipang tira. Gipabana kang dugo ug ang Apollo kay na flood zone. Puwa kay rumbuan kaya tamura na ni blood moon. Kaya Apollo akong mission stepping stone ra ka sa acting. Documented ang pagtamak reenact ni sa moon landing. Out of this world ang reference nakuha na ba ni Muji? Hinayang motion na ning punch kay nasa zero. Grabe, natawa eh. Natawa eh. Natawa eh. Di pa kalit lang nga nahilom. Hasta crowd murag tulog kay naabot mangudog space maong way sound nga madungog. Buang daw ko mo reference. Mao'y pirmi nilang sulti. Ay kalimot mga genius. They are labeled as crazy. Nga ikaw nga average. Ikaw! Pagpanungog pang accuse, di ba ganiya? Pagpanungog pang accuse, mauray kaya ni mo man. Bisag di rapper pasultion, bay mabuhat na tanan. Sige ako tong kawatan, maunang storyang gipalit. Sig pang accuse kay insecure, sakits buot kung mo believe. Kayang giing ng kawatan, karon mo astang tipsy tol. Rematch ni tipsy og ni poison, badibag na puts rigor. Kay palisong ako ang gamit nga sa... Kay balisong ako ang gamit nga sa crime scene ma-detect. Gamay butang to larger outcomes mo na butterfly effect. Kapantay mo siyang suwat. Giyatay way makitang art. Nganong naa sa unang bara ang way mapakitang bars kay G. Daghan pa ang deserving mas kusog pa ni mo Brad. Wakay angay mag-rap di para imo na ang slot. Maong wala na'y sorry puro real talk ta dire. Banga kay kastanan you don't deserve apology ako to ang maestro nga mupani sa ning bonjing. Nay mahiwa kung muana kung abot nganti kagkating. Di mo miss ako ang sumbag mo duot ni sa unod. Murag attendance sa mas kita ng punches mo sulod. Ibalik-balik ba ang gamit? By mas worse ni deja vu. Sige kag tutok sa mata na sudna ka sa jinjutsu. Ang nasa round 2 ang gigamit niya wala nag-expound kaya pildihon ka dali ra di mag-need to look around. Ug para ni Leo. Si Leo. Salamat kayo boss gipalahos ko sa tournament karon kita nakas performance kung kinsay pang main event.
Rap na diya. Average. Mag-rap na ko. Tipsy din na po siya. Yawa makalaay. Kabaw ka unsay kanawang ni mobile. Zintax ka gagamay. Awar na ngo sa man round 3 game. Ari na pudtas. Agyon na niya. Ari na pudtas mga linyang imo ang gikawat sa man game. Kulbaan. Kulbaan na. Kaya pag battle mo sa Sprout, akong round 3, bahin na gihapon siyang gila-invite nilang Lanceta katong mukbang. Wordplay ni Delo nga nuggets, goal bars ni GL, spoon feed o daghan pa. Pasig mo ingon ka. Nga ni sa G, di gapon ni kadaog. Kay Anggil wa nagbag-o. Pagyo, mangita kag bag-ong Anggil nga wa man sad gani ka nagbag-o. Kagisitan ako ni Bahins pag pang line bite pero hilabtanon gihapon kamot. Giingnan ko pagbatil na muog. Tanang hayag mo balik og ikaw hayaon. Wow! Gitira naman to ni Mut. Di ba? Pasikat. Gisundan bagid niyag tulo ka Z nga reference. Razor. Zzz. Blender. Zzz. Barina. Zzz. Action pang batig naong. Grabe kayo mo di mo par. Tulo ka Z matukoy punchline. Gitira naman tong sak ni 0R. Di ba? Yamuana kag fighter ka? Pasagpa akos naong sagway lamok. Kung di nagikan nimo imo mga punches, it means di na ka maayo mga muta. Atay kalagot. Baguhan bagay na sa nalag magdugay na samot. Paitan nimo mahubog sa battle. Uy, mahilabtan nung mang kamot. Grabe ka. Ran siyang karir. Baguhan dayon ni Benta. Mao day ni kusog ang ran kay gihapit di ay apil ang mga linyas mga imba. Buang dili ka fighter. Mga tinuod maoy ingna mura ra kag nagdali nga driver kusog kay ka mga watog linya. Pues delikado ang kahimtang aning sige na lagpang snitch. Kay kasagara mga watog linya madisgrasya murag nasa PCH. Maong fuck you nimo bitch. Muingon kag mita ka? Mita? Yung mga watay yung linya? Grabe si Stelo pagka Bisaya. May pas tipsy, usbon gamay. Muhay, mura dyan Bisaya. Bisaya. Papamang ko rin issues, GLs pa bang line bite. Di ba? Upasig si tipsy mo idol sa mag-iingon mo ganiya. O tipsy, ang meta sa flip top sa unag siyang baso ka nakitagay. Karon ikaw na pud ang meta kay ikaw ang bag-ong mga watay. Kana kay tinuod di atay nga nay sa gulaway the way you spit. For bar set up pud iyang shit katipsi di pud nga trip di ramang line bite. Kusog pud mango kayog estilo nga muraba og nang trip pero iyang nakuha nga tips ni tipsi di kay yang mang tip kawatan. Saman, uwaw na? Kabaw kung uwaw na? Pero di gihapon mo tagam kaning pusi sigurado. Papakan manggod kong mang steel murag Jose Alvarado. Pues torturon ko nig hinay-hinay aron dili ko mabitin na. Dayon punch after punch nga muraba kog si Bewin. Yeah, punch after punch. I feel like manipak. Tapok anis mga tao nga murag nga manihanta. Kay kawatan kay kang dako. Pahimangno na ko sa una nga nuwa man nimo nasabtan. Gibunog nun sa mga real talk walang basta na samdan. Ingana dyo'y makuha. Samot nagmaabtan kay kabawta basta hilabtan og kamot sa mga kamot pud mahilabtan. Ha? O basig mo ingon. Nga may makita ako sa nang battle. Wamboy tao nga perfecto. Ay nalagli mo tonto kay daga nakayog nakasaksibay. Nga real talk tananay punto mula pus ni bisag daghan kag alibay. Gidugmok dayon iyang karer diri sa pulo. Bisag bag upang tukod. Sige ilimod lang na tanan na pay sunod battle dito pagsugod. Giril talk ni Lucas amigo ta ayaw pang luod sa iribat pa na ni mo ugdi kabaw naman sa pintinuod. Salamat. Lucas, Relancia, tayo na bye-bye! Rapolo, Dakbayan 6, Pinasa, Stigo ng Barra. First battle, karong gabi una. Lucas versus Anche, magpakado balik-bay! Rematch. Big shout out sa Spot Productions. Judges decision 3-0 para ni Lucas. Shout out, Anche. Judges. Shoutout Sprout Production sa akong mga panari. Shoutout mo Sprout na isip Tribatic. Let's go, pawit ako. Judges, dali na mo yun. Shoutout ko sa
round break meeting. 3-0 para kang Lucas. Mas matapunan yun sa GH lang. Kay gusto kay punchline sa Ikas. Pero props kaya po kay Panchi. Yung KJ, so dikit parang ano do all 3 rounds limpyo performance si Lucas, then round 1 parang ako ma-regional starter si kanang Juan Aji. Tapos round 2 ahead si Lucas ito niya, round 3 kay si Aji may model ka ako sa niya round, parang naghatag ako ng Aji. So 1 ug 2 gihatag na ako ka Lucas niya, round 3 ka Aji. Although mas nindot ang kang Aji kay kanang direct iya kanya generic ang Lucas, pero kuan lang gid kanang mas nang ibabaw ang iya kanang generic bars ni kanang ni Lucas, mas daw siya gimpa, although mas direct iya so tournament, but kato siya para Lucas. CN, round 1, round 2, Lucas, and sa round 3, ma-defuse na niya si Lucas. So, stick na siya sa isa ka angle na itong kawat-kawat. So, yata yung mga Lucas, hindi ko mapas. So, all 3 rounds Lucas. Check.